Planeta nga yuta. Ang tanan nga katawhan anaa sa peligro. Kadaghanan sa mga tao wala kaayong magtagad sa makapahadlok ng mga uso sa pagbago sa klima. Apan ang nagkadako ang problema dili na mamatikdan. Ang akong mama ug akong igsoon namatay. Siya ang akong duol siya nako. Gidala nako siya sulod sa siyam ka bulan. Gipadako nako siya ug kini nahitabo. Among nakitaan ang mga patay nga lawas sa mga silingan, higala ug mga minahal. Dili nako masaysay kini. Kita nagsingabot sa usa ka Armageddon, apan ilang gitago kini nga impormasyon gikan kanato, ug ang mga nakasaksi nga mga video gikuha gikan sa internet. Adunay pagtuo nga kini nahitabo kaniadto ug mulabay, apan dili. Wala pa kini mahitabo kaniadto. Sa 1998, ang mga siyentipiko nakarehistro sa usa ka kalit nga pagbalhin sa kinauyukan sa yuta. Ang yuta nagsugod sa paglapad sa dili normal. Ang atong planeta kusog nga nagtuyok sama sa nagtuyok nga tumoy ug kini nagkakusog sa matag higayon. Ang tinuod nga nuclear nga hulga mao ang nucleus sa ato pa at kinauyukan sa atong planeta. Adunay lain nga timailan sa mga pagbago sa magnetic field sa yuta nga nagpaila sa destabilisasyon sa kinauyukan ug lagmit wala damha alang kanimo kini mga atypical auroras. Nakadaig kami sa mga anomaloso nga polar nga mga suga, kahayag nga mga haligi ug moingon pagkanindot. Unsa ang mahimong matahom sa nagsingabot nga kamatayon? Tanawa ang dynamics sa mga katalagman. Kini nga mga graph dili usa ka butang nga atong hulaton. Kini mao lamang ang sinugdanan. Sa matag tuig ang mga katalagman mahimong gatusan ka beses nga mas subsub. Alang kanamo isip katawan, dili lang kini usa ka graph sa nagkadaghang panghitabo sa klima. Kini usa ka hukom. Uban sa ingon nga pag-usog sa natural nga makatalagman, ang pagkinabuhi mahimong imposible. Makalilisang hunaw-hunaon nga sa dili madugay ang mga katalagman sa klima magtapos sa atong normal nga kinabuhi. Ug sa umaabot kung wala kita mulihok ang mga hotspot sa katalagman mukaylap hangtod nga kini mulamoy ug malaglag ang tibuok nga planeta. Sa karon nga panahon, nagbaraw kita sa ngilit sa usa ka pangkalibutanon nga katalagman nga mahimong hinungdan sa yuta nga sublion ang kapalaran sa Mars. Akong gihatagan og gibug-aton nga kini dili ulay basihanan nga mga pahayag, kini usa ka kamatuoran. Adunay solusyon ug kini dili lamang magtugot kanato sa pagpreserbar sa atong mga kinabuhi apan usab sa pagbangon gikan sa mga krisis nga karon nag-uyog sa atong planeta. Kini ang atong higayon. Gusto namon nga motuo nga kung adunay grabe nga hulga sa tanan nga katawhan, ang mga politiko, siyentista ug mga tigluwas moatiman kanamo. Hulay mga sirena wala nay panahon nga makasilong. Ngano wala man gipatingog ang mga sirena, dili mitanga, nakadungog unta mi sa mga sirena ug nanggawas. Gusto namo nga tabangan kami sa otoridad ug sa among hari. Kinahanglan kami mukalagyo sa among mga balay na wala ang tanan ug walay nahibalo. Ug dayon ang among mga lider nagbalita ug naghimo sila sa ilang mga press conference gikan sa kaluwasan sa ilang mga opisina, sa ilang mga suit o kurbata kung giunsa nila pagtabang ang among komunidad. Wala namo sila makita. Sa pagkakaroon, ang ambulansya wala pa makaabot sa sentro sa lungsod sa Mulay Ibrahim. Ang mga tao nang namatay ug daghan ang nasamdan. Sa imong atubangan, ikaw adunay lawas sa tao nga gisi sa duha ka bahin. Kinahanglan ipataas kini. Unsa ang imong mahimo? Kinahanglan nimo kini kuhaon, buhaton kini. Nanggawas mi og murag daghang tao ang wala. Gusto ko siya talaga mabigyan ng
Nangayo ko gustisya. Gusto kong mahibalaan kung kinsa ang manubag ni ini. Ginoong hatagi ako saad aron makita ko sila. Kinsa ang angay natong manubag ug kinsa ang responsable. Kang kinsa kita makaingon kinsa ang responsable. يا ربي من الحاسب من المسؤول من اللي يقولوا له انت مسؤول عن هذا من اللي يقولوا له انت مسؤول عن هذا من المسؤول ايش ذنبهم الناس اللي راحت والارواح اللي راحت واللي فقد اسرته ايش ذنبها عائله كامله تنتهي عائله كامله تنتهي كلها We hope that Naglaon kami sa mga politicians, politiko o scientists, siyentista for alang mass sa mass media media and ug mga wrestlers. tigluwas But all apan they ang tanan nga offer ilang us gitanyag is to kanamo adapt mao ang to climate pagpahiangay change, not fear. sa pagbag-o sa Pay klima more dili taxes, kahadlok niini. paint the earth with Pagbayad og white dugang nga paint, buhis, cover pagpinta sa yuta glaciers with gamit ang puti nga blankets, pintura, pagtabon sa save mga penguins, glacier, sa mga habol, pagluwas sa mga penguin ug and populasyon sa reduce buyog the human ug pagpakunhod sa populasyon sa tawo. This is absurd. Kini dili tinuod. It's foolish to continue capturing Kabuang ang carbon. pagpadayon sa pag-ilog sa karbon kung ang peligro gikan sa kawanangan. Alang sa kasulbaran, dili nato mabalin ang responsibilidad ngadto sa mga kulang sa sentido komon ug mulimot sa kamatuoran. The only hope in this Ang political bugtong situation paglaom ni ining kritikal nga kahimtang ana sa sentido komon sa mga tawo. Kini nga impormasyon gitumong sa mga nanag-iya ni ini. right now. Sa pagkakaron, kinahanglan natong ipunting ang pagpreserbar sa kinabuhi sa planeta. Kini mas seryoso kaysa atong mahuna-huna. Sulod sa katluan ka tuig, ang mga siyentista nagtrabaho aron makapangita o sa kapaagi aron malikayan ang labing grabe nga posible nga katalagman. Sa Disyembre 2, 2023, ang tibuok kamaturan ipadayag sa tibuok We kalibutan sa usa ka understand live the broadcast. situation is critical, and there is almost Nasabtan no namo time nga kritikal for a ang solution. sitwasyon ug halos wala na panahon alang sa solusyon. Mahibal-an nimo kung unsa ang pagpatay sa atong planeta o kung giunsa kini paguno sa online nga forum sa global nga crisis ang responsibilidad. Kung napulo ka libo lamang nga mga tawo maka-access o mogamit ni ini nga kasayuran, ang katawhan walay higayon. Kung minilyon ang mubuhat, adunay labing minus pipila ka higayon. Apan kung 8 ka bilyon ang buhaton, nan adunay higayon. Usa ka higayon apan kini tinuod. Daghan ang masayon sa pagpiyong sa ilang mga mata aron dili makakita og mga problema. Sayon ra. Apan ang pagkaamgo sa maayong panahon nga ang imong kinabuhi naa sa peligro, nagpasabot nga makakuha usa ka higayon. Usa ka higayon sa pagluwas sa imong kaugalingon ug sa tanan nga imong gimahal. Kung magdesisyon ka nga buhaton ang usa ka butang bahay niini o ibilin ang mga butang ingon nga kini magtino sa pagluwas sa imong mga pamilya, apan kinahanglan nimong masabtan ang pagkamatay sa katawan o sa kalakang. Live nga Sibya, Disyembre 2, 2003. Global nga crisis, ang responsibilidad. Ninihigayuna ang tanan mahimong lahi. Tan-awa sa tanang social media platform o sa website creativesociety.com. Mahimo nimong tan-awon ang forum nga walay pagsensor sa channel sa Creative Society sa Rumble.